chill na ta kay humana man tag panglaog sa to ang mga manok diri guys. Oh. So balik ta sa atong Q&A. About atong sa hybrid no. Lahi ni siya nga manok, dili ni siya heritage. Ang heritage is katong mga Rhode Island, mga Black Astrolorp, mga sana BPR, kana sila mao na yung gitawag og heritage. Mao na sila ang pure lines. Ang problema lang gud pud diri sa kana ang breed ba na mix up na. Wala ta kahibaw og pure ba gina siya. So mao ning ni naka-decide ko og balhin aning hybrids kay ang ako magud sa dire ako ang backyard is nag-grow out ko. Ug na po koy layer gamay na dito sa ubos ay katong mga layer machine na to. So hybrids ko kay kanang ang mga client ko, mga followers is ilang goal pod is ang egg production, no? Nindot man guni sa egg production ang hybrids based ako ang experience kay nakasuway naman pud ta una sa mga heritage, no? Una na ko heritage man katong Rhode Island Red na ako kung ikaw karaan na sa akong vlog labi na sa YouTube natay YouTube day guys. Dito magid ko gaon na sa YouTube, no? Taod-taod na. Rhode Island inyo makita dito. 3 years dili na lang hinon 3 years ago kay nag-start ko vlog mga 1 year pa man. Oh, murang mo 2 years pa di ay. So mao to kung giuna kay lagi si Rhode Island Red medyo sikat gid siya sa kuan. Kung mag-search sa internet siya giuna kay tinuod man pod kusog man gid pod siya mangitlog, pero ang problema lang gid pod anak niya is ang purity, kung pure pa ba gyud, no? Nagihapoy na maligya og mga pure, so ay mo patakag palit, mas maayo mo adtugin mo sa farm o kanang legit nga farm inyohang kuhaon, no? Kanang mga Rhode Island Red gyud nga pure inyohang kuhaon, no? Di kay ko kakuan na kay di lagi kay kuswito pod ana aning mga manok, no? Diha lang ko nakahibaw nga nag-vlog na kog sugod niya na adi ay mga hybrids. Din ako nakahibaw sa katang mga farm akong ibisita nga dugay na po di ay. Sa una gani na pa may brown neck, kanang mga decal brown. Pareha ra na sila aning ang nakalahian na niya is company name lang, no? Sikat kay sa una pod ang decal, daghan ako mangita nga mga followers pod nga decal brown ilang ko ana. Sa akong pagkahibaw murag wala na may decal brown sa Pilipinas, no? Wala na gisud ba, wala na import ba, mo na problema gud mag-import sa mga stock, no? Mo gibuhat ni manipon yun nagdevelop gan isig iya harong manok Pinoy, pero katoy pang lechon manggod nya ambot ka ang kuan nato ang iyahang egg production, no? Mo na usa problema kung mag-import ta labi nagnaay mga viruses outbreak, apektuhan kita nya wa na tayo makuan, wa na tayo mahatag. Mga hybrids man na disadvantage po sa hybrids, so nya ang pure lines po di po ta ka kuan og pure bugid siya, no? Di ta ka hibaw ang uban gud kanang gitawag lang chapsoy, wa na klaro ang iyang bloodline ba. Kani siya unlike kuan gid siya kanang genetics gid siya, no? Nga kuan importante man gud sa genetics niya. Kani advantage po daan 18 weeks nakasuway ko sa una na ni egg drop, no? Oh, na ni egg drop, pero mas maayo gyud mo egg drop ang manok kanang pagsugdan ninyo. Ikaduha ng pangutana na kanang layer feeds, no? Ako dire sa akong farm pag primero naggamit ko ako yung gisunod ang feeding guide which is nga na mag-transition lagi og layer feeds sa edad nga 16 weeks na siguro to, 18 weeks ba ako. Wa na ko ni sunod ato guys kay mahitabo sa manok gud masayo siya og kuan. Masayo siya og pangitlog. Murag malusyang siya sayo, no? Murag malusyang siya sayo. Mao na akong niundang nako ato. Ako mohatag na kog layer feeds based pod sa kanang mga farm og doktor ako ang akong gipangutana kuan daw mas maayo daw nga na 20% nga egg drop sa inyohang flock. For example, na po inyohang kuan 20% sa na po ug duha ako sayop duha ug naay mo itlog kada adlaw og duha kana pwede na ka mag transition og kuan kanang feeds ana niya sa layer. Then ikaduha pod is kanang sayo kay ko nag lightning suga ba di maayo na nakasugay kog suga 18 weeks mangguro to. Diha na ko
sa akong experience ron ako sa kaning sunod na kong batch di ako na nagsuga sa edad nga 22 weeks mangguro to. Nindot kay manok guys, 22 weeks kusgan kay tanan ng manok mga itlog nya. Ang iha pag yung itlog una dagko pa jud kaayo mo, ang uban mo small na gani di mo agig piwi. Mo na ka advantage ana nga kanang dili ka mag ay lang gyud mo pagdali og kanang ay gyud ninyo padaan sa ay mo pagdali nga mo itlog din inyong manok kay ang manok gyud mo itlog ra gyud siya labi nag kondisyon na kaayo ni tanan sila dagko na mo itlog ra gyud ni siya nakanindot pud ana dili dali malusyang inyong manok ug dili pud mag prolapse kanang prolapse kanang di kagawas ang itlog gani mo buto diha sa sa iyahang sana pilbik ba na ako di ko sure basta mabuthan sa itlog sod mamatay ang atong manok for sure no. Mao na usa sa sayop nako sa una no. Unsa pa may atong mga uban pang pangutana, comment down below guys kung unsa pa inyo mga pangutana about aning poultry chicken. Advantage pud sa mga pure lines based ako ang research no kay naa ako diri Rhode Island nga kato pag start nako ako siyang gibilin duha ni kabuok lig-on kay sila mangitlog gihapon sila no. Ang kaning hybrids god kay naa ni siya cycle kani sila na ni sa akong based ang research 2 years maximum. Pero na ako'y mga kailang nga farm depende mo gud sa paggam nato sa manok. Kung imong gamon ang manok og tarong tagaan kag itlog tarong mangitlog sila dugay. Na ako'y amigo nakahisgot siya nako nga iyang manok mo 3 years na nagsige hagapog itlog kani mga hybrids ba. Kusog ko no gihapon kay mo itlog niya dagko pa kuno kay itlog kay magadagko man ni itlog nila basta magkaguwang guys no. Ang usa na nahibawan 2 years ang ilang disadvantage aning hybrids is 2 years ang iyang lifespan kay kuan man gud siya gi-design nga mga itlog ra gid ba so possible na iyang structure malusyang pud siya sayo. Pero sa heritage maabot ang 4 years ay 4 years na ganin ako diha sige hapog itlog lig-on pag kaayo ang Rhode Island Red guys man ka advantage ana niya. Ya kung magbreeding ayun ninyo gamitang hybrids kay niingon sila nga aniingon sila Doc Erwin Cross nga dili gyud gistadihan na nila guys nya napo koy amigo ana nga na proof nako nga di gyud daw siya maayo no. Pero ang uban ila i-back crossing nila pasabot back crossing guys bisa akong research ninggo ba ko na sayop imo siyang ang hybrids nga imo ang i-breed sa mga pure lines like heritage like Rhode Island Red ingon ana mao na itawag nila kanang back crossing no. Kung ako na sayop di bang kay ko suito og breeding kay wala malagi ko ga breed no. So inaana lang mawala sa anak kung namoy ubang pangutana i-comment down sa ubos suwayan nako kung mabasa nako atong tubago no. Pasensya na po dahil guys sa uban ng mga followers nga dugay kayo ko maka reply kay tindanay lang gyud ako ginang basahon tanan pero karon magod daghan na gyud kaayong mo comment mo message nako pero once nga nakoy time nga kanang mabasa o ma-replyan gid nako pero delayed lang no labi na tong inquiries nya karon kay naghimo nako auto reply especially katang mangutanag tagpilang ako ang kaning hybrids nga grow out no. Ang ako is booking lang ta then i-grow ta mo ana ra akong style nya naanapog ko next batch is maabot February ang mga piso harvest ana April or May man siguro ang harvest ana niya nya. Problema ko kay kanang pasig dili gamay ra to ba nya naanay nakabook pod mo message ra ko ninyo di ay no. So sa katupong ubang nangutana di ay pila delivery fee magdepende mo minimum ko pinakadool 1,000 ang atong minimum sa delivery fee. Kung abot na dito lagyo maabot na sila 3,000 akong pangayo gyud ana guys kay gasolina sakyanan nako manggod ako ang gamiton ra ana. Kung kakita mo sa ako ang mga kuan mga gipang deliver last batch train abot kog tuburan ato no. Naay 3,000 ang mga kuan kasagaran ako pangayo sa lagyo na gyud kaayo pero dool lang tag 2,500 2,000 no ana like sa Lapu-Lapu 2,500 ana lang ako ang mga delivery fee. Need po tag delivery fee guys kay di na to libre kay mo kuan ta gasolina god kay kaning akong price ani sa ako ang mga RTL gamay-gamay ra pod og kuan kanang ginansya kay mahal lagi kayong feed nya napa koy mga vaccine diri gipanggamit nya ang vaccine ron kay ni mahal nya wala ko ni increase ako ang RTL as is lang gihapon no.
Yung mahal man wa nako ani pag last batch kay tag 300 nahimo nang 500 inko giya kamahal nya napay kuraysa nga niabot nag to 25 man siguro to palit nako wa na sayo pero sige lang ana lang importante man gud nga matirahan nato para mahatag nato atong mga manok sa katong atong mga followers nga nakabakuna gyud sila insakto no. Walang daya-daya, kaya nakitaan man ninyo gini sa akong vlog, ako mo ginang ipakita. Even ang mortality, ako pong ipakita ninyo. No, kay usahay mamatian gid ta. Nya po na apol ko nakita diri nga reject. Ibili na nako sila, no. Nya nag-buff man po ta ani. Hopefully masakto ra ang ato ang kuan, atong delivery pohon. Nya nagihapon nanguha mga laki ani, mga laki nako atong mga puti nga naa didto na ila daw iba-cross sa native chicken or sa mga heritage. So diri lang ta kutob, no? Kay taas na kaistanan ang ato ang Marites dere, no? Chat-chata. Happy farming tanan. Ante ni awas na.